Usa ka bagong himugso nga baby boy ang napalgan nga buhi sa usa ka karton sa kilid sa kadalanan sa Zamboanga City. Inahan niini gipangita na sa otoridad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. So tagikel el bata iyang kontra kita na boundary Kabaluay and Bain Kabaluay and Manikaan. Kini ang bagong himugso nga baby boy nga maayo na ang pagkatulog human kini naatiman sa barangay. Nabakunahan na kini og naatiman ang pusod. Apan kining baby boy napalgan di ay nga sulod sa usa ka karton sa bakanting lote sa kilid sa kalsada sa boundary sa barangay Kabaluay ug Manikaan, Zamboanga City, Huwebes sa hapon. Matud sa kapitan sa mong barangay, napalgan kini diyang dunay hilak sa bata nga nadungog ang pipila ka mga residente sa mong lugar nga gikan nanguha og baging sa saging. Yaanda sila kunay sa area sa kaakil mga baging-baging. Yaliga sila alya, kay alto man kilya baha sila na kene tayo ra bata. Naimira sila dentro karton, talyal bata largaw. Tukutan sila ate, yaliba sila para kina health center. Sa pagsuta sa barangay sa lugar, Akil sangre oy, aki galaya pari. gawas sa karton nga gisudlan sa bata, makita pa ang daw presko nga dugo nga nagmarka sa yuta nga posibleng dito mismo nanganak ang inahan. Ang maong baby boy giturn over na sa DSWD 9 alang sa saktong pag-atiman. Samtang nagpadayon karon ang investigasyon sa Zamboanga City Police lakip BLGU aron mailhan ang inahan sa bata. Matud sa barangay, daghan ang buot mamahimong foster parent busa dili angay ipanglabay ang mga bata. Sino quiere ustedes, mas bueno ver manada quien quiere manada gente quiere kene anak nanoy anak numadihaan sinaw. Bueno gani, encontra con ele in the right time. Kay sino encontra con ele hasta lego tarde ba kaya muriel bata. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.